Sa pagtapos sa Ramadan, bugtong pangaliya sa Talisay Muslim Association ang Kalinaw silang dapit. Sukad sa agresibong kampanya sa kapulisan, batok sa gidiling drogas, usa ang mananga sa barangay Tabunok nga sentro sa mga police operations. Hinuon gawa sa pagpangaliya sa Kalinaw, andam usab silang muabag sa kapulisan aron mapatunhay ang kahapsay ug Kalinaw sa dapit. Si Chona Carrion sa report. Sa pagtapos sa usa ka buwan nga Ramadan, pangaliya sa Muslim community sa dakban sa Talisay ang Kalinaw sa tanan. Adunay kapin 700 ka mga Muslim nga milangkop sa Talisay Muslim community nga nagbase sa Mananga 2, Barangay Tabunok. Sa dapit usab nahimutang ang ilang moske. Matud pa sa kadagkuan sa Muslim community nga andam sila nga mutabang sa kapulisan kung adunay magpabadlo nga ilang mga sakop. Gumikan kay alang rason nga mipuyo sila sa dapit alang man sa malinawng pagpuyo ug manginabuhi. Sentro sa police operation ang Mananga, gumikan kay daghang nalambigit sa ginadiling drogas ang maong dapit. Manalamat kami sa tanan mga opisyal sa City Hall. Makatag sila ng gamay tulong diri kami sa mga Muslim. Kami lang sa Tabunok, Talisay City, puro Muslim diri, puro maayo. Kung naami may balhuan nga apil sa among grupo nga badlungon siya, amo unta panginamutan nga badlungon namo. Sama sa di namin mabadlong, di mo tuon na siya, among ihatag sa police station karon sila makakabadlong. Kani siya, kaning among kuan, puwertahan, nindot kayo kuan ba? Sama sa usahay mahadlok tana. Kaganiha, human sa gipahigayong prayer sa Muslim community, ang mga magtutudlo naghatag og school supplies sa mga bata sa dapit, lakip na ang mga pagkaon. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang, Bisdak.